Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gibati na kabalaka ang ginikanan ni Wilma sa kanunay nilang panagkuyog ni Victor. Nakiksulting ang iyang inahan kaniya ni Wilma. Sultihi ko nuko. Mihisgot ka na nako bahin sa inyong relasyon ni Victor. Desidido ka na ba yun? Nasiguro mo na ba ang imong gibati? Matinud-anon ka na ba ngadto kang Victor? Wa ba'y mga pagduha-duha nimo? Wilma nahibaw kabaya sa iyang trabaho. Bisag asang dapit sa laing nasod siya maabot. Ug dili kalikayan nga tagpila ka adlaw siyang malayo nimo. Wa ka ba mabalaka ni Ana? Ha? Wilma? Kung ang gipasabot mo mga matintal siya sa lain, wa ko'y pagtuon ni anak ma. Mahal na mong usag-usa. Matinud-anon mi sa usag-usa. Dili ba yagid kalikayan nga mas dool siya sa tentasyon, ana? Mga batan-on ug maanyak ang mga flight stewardess nga iyang ikauban. Ma, kung nagpadapa sa mga tentasyon si Fake, tugay na unta. Pila na gud siya katuig na anang trabahoan niya. Misali ko niya, ma. O mausap siya, di rin ako. Siya na rin, ma. Sugaton ako, ha? Diya ka lang una. Hinaot nga way mga kakulian unya ang inyong relasyon, Wilma. Hinaot pa. Naibawan na sila nga ni Aka na. Dali, nasa sala. Sorry nga, nadugay ko ha. Magkukupalak tariati kung di mo kaon siyang giluto para nako. Mao ba? Nanawag ba akong usap ni mo? Sige lagring. Dito tingali ka sa banyo, naliko. Uy, nalimtan ko madaya akong cellphone. Tu atos komedor. Mao ding nagsige lagring. Huwag ka tubaga di ate. Oh, usap tingali ka alingkat. Sige na. Tuwa sila sa sala. Dali. Siyam kay tuyo lalab. Nadlok ka? Oo, yung madlok mo ko ha. Di ba binuha akong paghigugman ni mo? Dali mo, Wilma, Victor. Arita magsulti. Lingkod mo. Tito. Maminaw ko sa gusto niyo pagisultihan ako. Namo ni Wilma. Wa malilong na mo di Ophelia ang inyong relasyon, Victor. Wa ka na tagua sa mong anak na mo nga iyang mga ginikanan. Og mihisgot na diri na mo ang among anak sa inyong mga plano. Og gusto na mo nga amo giding masuta gikan nimo, Victor. O, Tito. Gusto kong magbinyo nami. Magpakasaluman sa 40 days ni Mama. Igusab nga, mahuman nga kong biyahe sila nasod. Victor, nahibaw ba ni ini ang igsuon nimo? Dugan na siya nasayod na mo ni Wilma, tita. O nahibaw ba asab siya sa mong plano ni Wilma? Siguro ka? Nga wa siya ipagsupak? Di ka na mahitabo, Tito. Masinabuton si Ate Aida. Maayo kon mao ka na iho. Nalipay ko nga makabati niya na. Sa sibilang una mi, Tito, Tita. Ngano bang murag dinalian man, ha? Mao bayay untay gusto namo nga sa simbahan mo magpakasal? Giingnan ko bitaw siya pa. Gusto mong kuno siyang madali. Madlok mong ko. Gano'n na pa'y laing maibog niya, Tito, Tita. Gusto ko nga magkasal din mi. Og ayaw ko balibari, Tito. Please. Tita, mahal ko kayong inyong anak.
Kung mao ka na, Vic. Ayaw na lang pagtito ug tita. Papa na lang ug mama. Salamat, tita. Papa ug mama na laki. Aling, pagluto og alang sa panihapon, ha? Sayo ha og luto, kay alas 4, mulakaw na si Victor. O ma'am, aligre lagi mong nag-istorya ganina, ma'am. O, magminyo na ang among anak, Aling. Ang imong alaga. Ay, daan pagyud ko. Kay sobra naman sila kasuod si Sir Beck og Day Wilma. Og kita sabkos gihatan nga singsing og ni ma'am alang kang Day Wilma. Has kang ninduta. Gilibutan sa mga brilyante. Dito kuno tumapalit sila ing nasod. Oh, natural. Kay sige man ang iyang biyahe dito. Sige na. Nagdagan ang oras, Aling. Ang tabangan ti ka og luto, be. Ay ako na, ma'am. Pila ba kaputahi ang lutuon? Beef stick o chop suey. Unya ang sabaw, tinuwang isda. Kay maukuno na gusto ni Victor. Ay, oo, ariglado, ma'am. Dali ra na. Mga alas 3, mga una lang miha. Aron may igo pang oras sa pagpangandam si Victor. Ala, no? Ala, mampili, no? Misisulis na unya si Day Wilma. Unya puhon kon makabato na sila og anak. Pagkaguwapa ka sa anak nga babay. O kung lalaki, guwapo sab. Guwapo, laki ko na. May apo na unya mo, ma'am. Naguna-una baya nang huna-huna ni mo, Aling. Ay, asa man din na padulong, ma'am. Di sa ilang dulong. Ay, karahaan. Naligaw ko. Uy, magminyo mang yun, di ba? Natural na lang na, ma'am, nga makabatong gayon og mga anak. Giandam ko na ang ihang mga dadunon sa biyahe. Nian ang iyang uniform. Kompleto na ni. Alas 4 ko no. Kinahanglang mo report na siya sa opisina. Pero, uwa pa magkid pa uli. Ay, tuwakon ko unta, pero hindi apa nagyang cellphone. Tuar pa sa ilang Wilma. Gipugnan tingalitos babay. Pero kung ang nabagit gusto ang payhana na. Oh, wa palibakay ni Ana. Ate, Ay, kaingon kong nalimot ka. Hagandam ko ng dadunon mo. daliw na, love. Ni kuyog, kit paya. Hi, Ate Aida. Hi. Andam na ang dadunon mo. Thank you, ate. May oras pa na, ate. Ay kabala ka. Magtaksi raman ka. Tigalig traffic paingon sa airport. Malangan ka. Nganong, Batod ko din sa airport, ate. Kaya na nga kong bag. giandam ko na. Nayo. Thank you kayo, ate. Sige, may oras pa. At doon lang mi, ate, ha? Bye, ate. Mga bata, ha? Ate man, ha? Ang magpasagdan lang. O niya, ato na mi, ate. Manawag lang niya ko ni mo. Sige, pag-amping ha. Ngalig-asa ka pa ha. Madaot ng record mo, malangan ka. Okay pa kayong oras, ate. Sige, bye na. Tala, love. Ate, sige, ato na mi. Ihatod na ko si Vic. Mo eskwela niya kong driving, Vic. Aron ako na hatod ni mo. Okay, ate. Sige, arin na mi. Dali na, love. Love pa. O pa'y siguro, uy. Wilma, ug ako bagyong igsuon ang mabana ni mo. Okay lang, gisukod na ko karon nga isulod na ko sa among kasal. Total, di man sad ni Buda. Dili wedding gown. Simple dress lang pero puti. Unya, white shoes nga estilito.
Mag-selfie unya ko. O unya, i-post na ko aron makita ni Vic. Excited na jud kay ko sa umaabot na mong pagpakasal. Siya tingali ni ay. Oh, di man di ay. Si Fepi. Hello, Besh. Hello, ikaw ha? Hilom-hilom ka lang. Pagminyo na di ay ka. Huwag yung kapahibaw. Ganun ni Baw, lagi ka. Nagtahi sa imo silina mo, nagsulti na ako. Amo mo kong silingan ko. O, naibaw man siya nga amiga ta. Ah, mao ba? Unya, kalinta na lang pa ni mo, Besh, ha? Hala no, magmahay ko, ana. Unsa ka sa witness, Besh, oy. Pila lang ka tao ang gikinahanglan ko. Civil una mi magpakasal. Unya, kanas amang cute. 1 month pa ang among sabot. Gikan siya sa biyahe. Manganda mi within 1 week alang sa among kasal. Ikuhik na siya ang imong my love. Okay, sige, sultihan ako. Kanas naman ang pizza. After 1 month tingali, gikan karon, December 14, manawag lang nga ko nimo. Aw, padad ang taga-invitation di ay. Sige, ha? Ikaw ha, kung waka tawag ka, wag ka mahinomdom na ako. Besh, di mahimong malimot ko, no? Basta, ang mga suod nato, naagyod, December 14. Sige. Hain din ron siya, biyahe, Besh? Los Angeles, California. Toron siya. Wow, kaswerte. Swerte ni mo, uy. Guwapo. Bukutan. Responsable kay mong Victor. Ay, sana all. Nasuya ko, ha? Sinashti ay? Dadag, unuin pa kaayo. Nahigugma na ko anang animal. Basta katibanan ko na pizza, ha? Manita ko dag irigalo ninyo. Sige na, bye na, Besh. Bye! Excited ko sa among umabot nga kasal ni Vic. Matuman na yun ang among mga pangandoy sa usag-usa. Gimahal ko kayo siya. Mahal kit kayo. Hinungtad nga kihatag ko niya sa dakong kasiyo ng akong kaugalingon. I love him so much. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!